Gikumpirma sa Department of Transportation nga nalangan na ang pagpatuman sa high priority bus system sa Davao City. Atong saro ng detalye sa report ni Argil Relator live. Argil. Sara, doon na may delay apan sumala sa DOTR gipasalig nila nga sa last quarter sa tuig 2026 makapatuman na og partial operations sa high priority bus system. Ang bus system mao'y usa sa makahatag og modernized transportation sa mga Davaoenyo ingon man makapagaan sa dagat sa traffic sa syudad labi na sa peak hours. Kini usa sa mga flagship programs under sa Build program sa kanhing administrasyon ni Presidente Duterte. Sa gipahigayong legislative inquiry ni atubang sa Davao City Council ang mga representante sa Department of Transportation aron ipaklaro kung asa na ba karon ang gilaumang pagdagan sa mga bus ubos sa dugay na iplano nga high priority bus system. Aminado ang DOTR nga 8 ka bulan na nga delayed ang proyekto human sa approval sa NEDA. As far as monitoring and evaluation of the project has experienced delays already. Which is why we're also catching up with the implementation plan. Lakit sa gitudlong rason sa DOTR sa delay, mao ang pagpahigayon og restudy sa components nga dunay idugang sama sa size sa terminals og entitlement package nga madawat sa drivers nga kinahanglan og application og approval balik sa NEDA. Dugang sa DOTR sa tuig 2025 dunay access sa kapin 12.5 billion pesos nga pondo nga gi-release niya atong 2024. Dugang kini sa 294 million pesos ubos sa national budget sa 2025. Luyos sa delay, marayon bagayud kaha ang pagpatuman ni ini. Latest estimates, ma'am, is the latter part of 2026, so Q3 2026. So if our consultant gets on board, we'll find ways to operationalize some routes earlier so that yung phased operations can come earlier. Okay. Thank you very much. Partial operations lamang ang sugdan sa last quarter sa 2026. Diin makapadaga na sa pipila ka ruta o gilaumang tanang ruta na sulod sa usa ka tuig. Do you think you can achieve 2026 partial operation of some routes when you have not yet acquired the land, you have not yet constructed the terminals and depots, and you have not yet purchased the buses? We are catching up on the timelines, Your Honor, and we're confident that by 2026, we'll see some routes surveyed already. Gani tungod sa pagkatanggong sa HPBS, apektado na ang riding public sanglit dunay mga PUJ nga wala nagipadagan. Lakip ang pag-ayo sa traffic signalization system ug ang pagplastar sa provincial buses sa north ug south areas. Ang City of Davao government wala sa nato gi fix or gi-enhance ang ato ang traffic signalization system karon because sabay na siya dito sa project sa HPBS. Dito na siya mag-agad ba? Una na gibutyag ni Davao City Mayor Sebastian Duterte sa iyang podcast nga wala gihatagan og pondo sa national government ang HPBS maong natanggong ang pagpatuman ni ini. Ang HPBS wala na nagibudgetan sa Congress. Tulo ang mahimong gigikanan sa pondo sa HPBS nga mao ang loan gikan sa Asian Development Bank, national ug local governments. Sara, sumala sa DOTR ubay-ubay ka mga components sa mga proyekto ang ginaatiman sama sa land acquisition, civil works, engineering design, procurement sa mga bus ug uban pa pati ang kining package alang sa mga drivers ug mga operators nga maapektuhan. Busa nakatutok karon ng LGU ingon man mga Davaoenyo kung matuman ba sa DOTR ilang pasalig nga partial implementation sa last quarter sa tuig 2026. Sara. Okay, daghang salamat, Argil Relator.